All puyot. Sticky. And then ini linaga. Linat ang baka. So murag mao-mao Davao no na ay kung ano. Bulkachong. Nay atwiti siguro ni. Dilaga. Dilaga nga baka. Karon ana ata sa Boulevard sa Dumaguete. Ang plano karon adto ta sa Negros Occidental sa mga igsoon natong mga Ilonggo. Anhita agi sa Bais sa katag Mabinay dayon sudtas Kabangkalan hangtod sa stopover nato sa Bago City. Kini dool na ni sa Bacolod City. Apan daghan patag suruyan sa Negros Occidental sa sunod nga adlaw. Apan karon kuyugi ko ninyo sa ako ang laag gikan Oriental padong Occidental Negros. Let's go mga igsoon. Nasaad di ay mi aning katuban padong sa Rabiton. Mura siyang educational farm tour. Then kini sa Cafe Alicia nindot kayo og views. Anaa pay chapel nga Instagrammable kayo. Ayog si Piata ang hanging cable bridge. O tanawa bugnaw kayo baga kayog fags. Lami pangapi sa Nibia dool ra sa Cafe Alicia. Then mao di ni sila kung mga kuyog. Hinay ni sila manginom. Kana diyan sa likod mao nang ilahang Bais City City Hall. So tubangan ang ilahang open field. So karon mga igsoon ako ning dalion kay taas pa tong biyahe. Adto tag Negros Occidental sa mga baluarte sa Ilonggo. Diri ta agis Mabinay, Bais, Mabinay, Kabangkalan and then lahos na og Bacolod. Hopefully makabuhat ta og duha ka contents. Ang usa padung adto sa Bacolod, ang usa balik ari ta agis Pikas. Agion nato ang kanang popular kaayo di ang tourist destination kanang Don Benedicto. Awa. Woo! By the way mga igsoon, naana ta sa lungsod sa Mabinay, Negros Oriental. The last town before ka maabot sa baluarte sa mga Ilonggo. Dutay tawa.
Kanay mo makita diya mga igsoon nga mura og farm area, mga katubhan kana. Oh. Inana kalapad ang mga kayutaan mga igsoon sa mga kagitamnan og mga katubhan. Woo! Awa. Abot din sa tumoy. As far as your eyes can see. Approaching na tayo mga igsoon sa lungsod sa Mabinay, the last town of Negros Oriental before nato sudlon ang Baluarte sa mga Ilonggo. First town after Mabinay, kung sa gani? Kabangkalan. Kabangkalan, the town, city na no? Syudad na sa Kabangkalan. By the way, meet my gang for today's vlog. Si Toto din nasa likod ya, and then si Mama, and then my daughter Una, and my wife. Say hi to the vlog. Alright. See you later mga igsoon ha. Kita ta sa lungsod sa Mabinay kay manaog ko. Daghang tao. Punya busy ang negosyo. Oh. Wow, Mabinay. Ano ra oh? Mga na ta. Oh, doon na sila eh. Mga bingka. Te, good morning. O saan tawag ka na eh? Bingka sa inyo? Bingka. Dili na nagibuhat sa Mabinay. Kanang pumilo te, pila natin? Nai Bandre kaning pumilo. Kini te pila natin? 20. Okay, palit ako ha. Oh, kuan lang. Dili tulo 50. Sige, pwede. Pwede ra. Nay, thank you na ya. Pahangi ako. Tulo ka pumilo 50. So ato ning tilawan karon ang ilahang Bingka Mabinay. Naramay igsoon no? Oh. Te, thank you. Sa ano mo te? Invitasyon. Ha? Invitasyon Lamata. Okay. Ikaw te? Vilma. All right. Thank you. Thank you kayo. Okay. Atong tilawan nila lang Bingka ron. Shout out din no sa akong amigo niya sa Mabinay, si Mr. Alan Abada. Shout out Alan Abada. Huwag kita makita bay. Apan na silang kaya sa sunod. Huwag doon ako taas-taas ka panahon. Ako kang aton sa inyo. Ni mga bata nangaligo. Dai, may buntag. Boss. Hi. Oh. Wow. Wow. Awa. Lahi pod mga igsoon. Oh. Ya, dunay spillway diha oh. Awa. Lami kay kaliguan. Boss, na isda diri boss? Na isda? Wala. Siguro mga particular area may mga isda. Okay. Wow, ikat rito. Woohoo! Duta eh.
ngalan nimo, boss? Julius Widi. Julius, unsa din nga lungsod? Part na ni sa Mabinay pa? Partos Mabinay niya. Barangay Hagto na isa. Barangay Sa Hagto. somewhere ni Dahili. Dahili. Oo, niya dapita Hagto na boundary naman ni sa dring kuan. So sakop pa ni sa Mabinay Mason. Sa to. Nindot kay ilang area tungod kay anak ra po sila kalabad ya Oh. Ay pangayon na mo ron ang imong vlog, ang imong Oh. kuan, imong Cebuano 123, boss. Cebuano 123. Cebuano 123. Oo. Oh. Pure gold, kabangkalan. Boss, problema na rin, kaya di ko kabuha mong Ilonggo. Boss, kasabot ka Bisaya, boss? Oh. Asa nami diri nga kuan, nga kansi house, kanang sabaw-sabaw. Mga KBL, kansi, tigay. o kanang mga binugoy lang, mga for the boys. Ayun na mga social. Sa inyo girl din mga, muna na siyang kuan. Muna na yung Balbakwa. balbakwa. Namuna siyang balbakwa. Balbakwa. Nga, dinaga, dua. Ay lang mga food. Oo. Usa ka baka nga. So among gi-order karon igsoon kay kuan balbakwa Ilonggo style o kining balbakwa og sige ito lang balbakwa og Dinaga ang baka. linaga og sa ato pa kasi bo mga kutsiro sila linaga linatan ba linatan Balbakwa. Halina, para mo yan. kita ka ninyo no klaro ka ha na so mo ni balbakwa oh balbakwa na ay panit na lahi po nila mga igsoon oh lapuyot sticky and then ini linaga oh linat ang baka so murag maumaot Davao no na ay kuan no Bulkachong. na ay atwiti siguro ni Kuan na sa mga isip. oh. Unang hungit ini balbakwa ay oh Walang sagong mausan. nami kani kaduang hungit kuan ni oh dilaga nga baka Ano man? Kira nga sa may bayas-bayas may igsoon no lami man natong pagkaon sa Cebu pero lami pod ang pagkaon sa Ilonggo no balbakwa no dunay unod Bukan doon dito. panit baka Kaon man ay ulo. labakara tuwalya labakara sa baka sakto ra kahungok di pod yun nga gahe sakto ra nga mapakpak no may kayo Ano niya? Meron na royal mao. smile ko nito smile ko nito ano na Bibi. Ito ka papa. ilang kinilaw bangos na isirispada oh lawa na to Bibili sa rice. Bilit man ako. Naglamit din hindi ka lang yan anima. Panit, lamit na. naluto ang isda Collagen para story. Vlogger. Vlogger. Penil balbakwa oh mabalik pa ko direct tungod kay lami kay ilahang pagkaon
Alright. Milk tea. Ano nga yung tinap? Kana. Hong Kong? Oh. Di dyan ko kasabot o Ilonggo mga igsoon, but ga-try dyan ko nga makasabot ko. Help me. Ma'am. Nindot na kayo dali sa Kabangkalan mga igsoon tungod kay doon ay drive-thru ang ilahang Dunkin Donuts. So sa Cebu wa man jud ko kakita og drive-thru nga Dunkin Donuts diri naa diri. Kuno ni Himamaylan ang next sa Kabangkalan nga town ni siya city. Himam Island City. City? City na ngayon, no? So, syudad ni sa Himamaylan mga igsoon. Nakoy ipakita ninyong taytayan diri sa Himamaylan. Daan na siya nga taytayan, apan nila giguba. Kini karon angan ani nga bridge, Talaban Bridge tungod kay tuwa dito mga igsoon. Dunay daghang talaba dito kanang oyster ba. Di lang talaba, doon na po'y sisi. Kaya tambok ilang sisi. Taray. Muni karaan nga taytayan mga igsoon, no? Ganahan pa to ko nga tuon ako dito kay gihimo na ko ron ng garden. Apan wala ko mo ko kita kagianan. So ato lang tanahon diri, oh. Karaan nga bridge. Good morning bridge. Padung adto mga igsoon, padung og Bacolod. Ito mahimo mag-Ilonggo kay di man ta kamao mag-Ilonggo, so binasaya ra gyapon ta. Maningon na to ning ilahang simbahan diri. Boss, ano yung pangalan namin na simbahan? Iya, ano yung pangalan? Simbahan. Ngalan ba? Madeline Church. Madeline Church, Saint Madeline Church. Okay, thank you, boss. Okay, history. Okay. So na daw dito history sa simbahan. Anyway, labang ta. Ato tanahon para may igsoon, no? Ikaw ma-upload ni may igsoon. Mabutang na ako sa text. O kano saan siya na construct, kano saan na establish. Doon ay minatay na igsoon. So palayo lang ta. Ano natin sa bank? Okay. Santa Maria Magdalena Parish Church. Naramang igsoon, no? So by the way, Hinigaran, Negros Occidental. Papahuway sa ko dito sa gilid. Doon ay pizzahan re at tubangan sa ilahang plaza sa Hinigaran. So maulagi naglisod ko istorya tungod kay di kay ko kasabot og Ilonggo. But okay ra. But again, proud mo na sa itong pagkabisdak. So padayon lang yapon ta Bisaya, Cebuano 1 to 3. So kini din mga igsoon, kining town of Hinigaran, padung pa ni siya mahimong syudad. So sa pagkakaroon, Municipality of Hinigaran, Negros Occidental. Chicken puto pao, 8 pesos each. Okay. So mga igsoon, look at this
chicken puto pao. So puto nga siupaw. Doon na chicken sa sod niya, na cheese sa ibabaw. Oh, awa na. Hinigaran, Negros Occidental. May ara chicken sa sod. Nami. Manok ko. Nasa mo adobo manok sa sod. Makaintindi ka Bisaya? Okay. Mga igsoon, nata karon sa Pontevedra. San Enrique, sir. San Enrique na ni. Oo. Lungsod sa San Enrique. So after Pontevedra, San Enrique. So ganina mga igsoon, doon natin nalabyan nga talabahan sa Himamaylan. Hinigaran ba to? Inigaran. Oh, Hinigaran. Ya karon San Enrique, diri Alimanguhan. Kay doon na may daghang mga ano? Mga katubigan dia oh. Oh, kita ninyo na. Punong. So punong ni sila. Oo, sir. Okay. Hindi na ma. Hindi. May PC. Tambo. Buga to, tambo kayo. So sa San Enrique ni no. Pagbalik na lang namo, mapalit mi. Okay, pagkanto pa kami sa Bacolod. Okay. Ito sir, pangalan ni mo te? Tata. Tata. So si Tata diri sa San Enrique. Ang iyang pwesto diri sa katapusan nga Alimanguhan. Ma'am, thank you. So nanata sa Valladolid. Doon ay simbahan nila diri Maigso no. Karaan kayo. Namutana ta nila. Boss, may hapon. Boss, intindi na mo Bisaya? Unsa ang pangalan ani nga kuan, boss? Simbahan. Guadalupe. Our Lady of Guadalupe. Kana Our Lady of Guadalupe. So, wow. Unsa nga tuig ni sa gi-construct, boss? Atong iya ano daw? Kana tablet? Oo. Thank you. Atong tanawon. Kay nakuryoso ko tungod kay karaan kay ang iyang edifice. So possible nga karaan na po ni siyang simbahan. Atong tanawon. 1877. Alright, so this is Spanish colonization period 1877 na construct ni nga simbahan mga igsoon, Our Lady of Guadalupe sa Valladolid, Negros Occidental. Boss, thank you. Kanang diya sa atbang mga igsoon, kanang dako kay nga isla diya, mo na ng isla sa Guimaras. So ingon nila nga diri ko nung dapita dunay daghang mga Guimaras nga mangga nga baligya. So mangutana ta basig nasayop ta. Boss, pwede mangutana? Pwede mangutana? Kasama mo Bisaya? Gamay? Kana nga isla diya, boss? Guimaras na siya? Yeah. Ang next. So ang next pa di ana may isor kanang dako. Ang next ana moy okay. Yan ang mga open na. Open seat okay. So ang next di ana na makita rin yung mga isor no kay ang Guimaras. So lain na baligya diri mga Guimaras nga bangka. Yan. Na dito. So atong pangitahon. Boss, thank you. Tara, ato ta dito. Kay di mahimo nga di ko kapalit og mangga gikan sa Guimaras. Ano siya? Guimaras gini nga mangga. Pila po kilo ani? 120. 120. Oh. Lahi ra gyud basta Guimaras nga mangga. Oh. Siguro estimate nako mga duol ko ano, mga 1/3. Ang kabugat usa ka buok. Tulo ang usa ka kilo. So dagko jud kay mga igsoon tawa. Tulo ka buok ang usa ka kilo. 120 kani may tapis na kayo kani nga color. Yan doon na po sila chicos. Then mangustin.
Ari tas pikas po, tanaw po tadi. Bos, bilang kilo dia, bos? 160. Oh, dito 120. Tapi sa ito. Pero papalit mo kalang ilaw, okay yan para di pa mahinog. Ito, 1 kilo, 3 kabok. Lagi 3 kabok. Mo yan po nito 3 kabok. So kini kopa-kopa kay kopa-kopa ni nga mangga. Wa kasi mga itom-itom. Di ba sa i-post ni sir, baka sa Oo. post. Oh. Kasi wala sir malahira. Kini akong paborito mga igsoon kay hilaw-hilaw pa. Oh. Oh. Ah. Dahil lami butag kuan. Butag bagoong uyap. Kani 150. Ma'am, kanin hilaw-hilaw pa pila ni? 150. 150. Oh. Uy. Doon na yung mga buwan gikag bantayan, no? Oh, bantayan. Oh. So, doon na sila yung buwan diri gikag bantayan. Doon na po sila yung mga bagoong na yun. Bagoong. Ginamos, pares, mangga. Oh, palit ko anong hinog kay diskin ni hinog na. Lami na, tampis na kayo ni. Oh. Te, palit ako te. Ani, tulo ka kilo. Lahi na ko tanawar ko ng kulor, oh. Oh, anak. Oh. Kuha lang te, usa lang ka kilo. Kuha ka. 110, sir. Oh. Hanggang kay sir. Oo. 140. Oh, 150. Okay. Hinduta dre uy. Bantayan Park sa siyudad sa Bago o Bago City, Negros Occidental. Doon ay dagang mga kananan. Diha mga igsoon, no? Actually kini ato tanaw na. Actually kini sige pa silang no construction. So mura siya og boardwalk. Awa. Nag-uwan lang maison. Time check ta alas 5:01 sa kahaponon. And then kini dire hunas lang. Ngita na ko ninyo. Well, hapon. So, ini mo ko ani. Taas ang dagat. So tubig na siya datanan. Karon bus. Nice kayo. Sa Pikas side. Kining mga pagkaon nga wa nga na sa ato sa Sugbo mga igsoon. Sama ning mga Bacolod chicken inasal. Kining mga KBL kanang ka-juice. Baboy lang ka. Boss, boss, shout out boss. Cebuano 123. Oh, Cebuano. So dili dagang mga cafe. Dili mga dagang manokan.
Nice kayo mga igsoon. Boss, usay pangalan ng simbahan, boss. San Sebastian Cathedral. San Sebastian Cathedral. Okay. Man, I always had stories about the city life and the crazy nights. Figure I should probably give it a try. Maybe check it out, see what it's all about. But the traffic was fast and the money was slow. The people I met you never get to know. I kinda miss this place.